Good morning everyone. Niana na punta sa programa sa Dios niining kaubuntagon alang sa pagmantala sa iyahang pulong ug nagpasalamat ko sa Dios na nagapadayon kining buluhaton alang sa iyahang kaymayaan ug kadungganan ug nagtuo ko nga kabubut-on kini sa Ginoo aron mapamantala masangyaw ang iyang pulong pinaagi ni ining social media, pinaagi usab ni ining FB live or live streaming aron ang tanan makadungog sa iyahang balaan ug gamhanan nga pulong niining kabuntagon. Salamat sa Dios bisan pa sa tanang nakakita karon naminaw o sa maong live streaming. Salamat sa Dios na ang Ginoo maoy mamuhat kaninyo sa inyong kinabuhi. No, kaninyo karon kung asa man mo nahimutang ang Espiritu Santo sa Dios maoy magapamuhat, magalihok diha kaninyo sa inyong kinabuhi. Karon hisgot ta sa pulong sa Dios dinhi makita sa Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 1 ngadto sa bersikulo 11 ngadto sa 15. Ang pulong sa Dios nagaingon, usbon ko Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 11 ngadto sa 15. Ang nag-ingon ang Ginoo mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Sama nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyahang karnerong nawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit diin sila nahisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiob. Kuwaon ko sila gikan sa kanasuran ug dad-on balik sa ilang nasod ug pagkanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin sa mga tinubdan sa tubig ug sa mga kalungsuran ug kabalangayan sa Israel. Pagkanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Ako ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini. Akong usbon nagingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Sama nga ang magbalantay sa karnero mangita sa iyang karnerong nawala. Pangitaon ko sab ang akong mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit. Diin sila nahisalaag usa ni ana kaadlaw nga mangiob. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran ug dad-on balik sa ilang nasod. Og pagkanon ko sila diya sa kabukiran sa daplin sa mga tinubdan sa tubig ug sa mga kalungsuran sa kabalangayan sa Israel. Pagkanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero ug papahulayon ko sila. Ako ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong dinhi makita sa Ezekiel 34 bersikulo 11 ngadto 15. Usa kini ka pulong sa Dios nga nagisgot about sa magbalantay og sa karnero. Before ta mo agto sa pagpalalom pa sa pagpasabot niini, mag-ampo sa ta mga itag kaalam na langit nun, kahibalo og pagsabot sa pulong sa Dios nga siya ang maghubad niini pinagi sa iyahang Espiritu Santo. Mag-aampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nagapasalamat ako niining sayo sa kabuntagon Ginoo. Salamat Ginoo nga imo kining gitugot nga buluhaton alang Ginoo sa pagsangyaw o pagmantala sa imong pulong ngadto Ginoo sa imong katawhan o sa mga tawo o Dios nga sa diin asa sila nga dapit karon Lord, Luzon, Visayas o Mindanao o bisan pa Lord God sa laing nasod o Dios. Salamat Ginoo na makadungog sila niini ning pulonga ug mapanalanginan sila Ginoo ug matandog Ginoo ang ilang kasing-kasing ug unahuna umapuno sila sa imong balaan nga pulong. Salamat Holy Spirit
of the living God. Ikaw akong gina-welcome ni ining kabuntagon na ikaw ang mamaba o manulti sa taliwala karon pinaagi ni ining live streaming or FB Live. Salamat Jesus. Napadayon ka Ginoo maga pamuhat ngadto kanila kay dili hamubo ang imong kamot Ginoo sa pagkabuot ngadto sa tanang naminaw o nakakita ni ining live streaming. Dalaygon ka Jesus sa walay katapusan. Ginatugyan ako ang tanan kanimo kay ikaw man ang nasayod sa tanan sa unahan Ginoo ug sa umaabot. Kining tanan akong ginapangayo tungod lamang sa imong buhing pangalan. Sa pangalan ni Jesus Nazaretnon. Amen ug amen. Magaisgot ta igsuon sa pulong sa Dios mahitungod kini sa maayong magbalantay. Kung magaisgot ta maayong magbalantay, mao kining usa ka magbalantay nga sa diin ginabuhat gayud niya ang tanan. Na ipakita niya ang tanan nga kutob sa iyahang makaya na mabantayan gayud niya no ang usa ka butang ba o sa kahayop na sa diin iyahang responsibilidad na kaniya. Sama sa itong gibasa karon nagisgot kini sa magbalantay ngadto sa mga karnero. O kining magbalantay dinhi nagaingon no na sa atong gibasa ganiya mismo nga ang atong Dios, ang Ginoong Dios maoy magbalantay no sa ato ang kinabuhi. Ang karnero dinhi naga-represent ni sa mga tawo. No giulagway kini sa mga tawo na iyahang katawhan. That is why ato yung una-unaon na nagyud tay magbalantay. Ug atong magbalantay mo ang Ginoong Dios nga anaa sa langit na sa diin kanunay nakig-uban kanato. Ug ako kining basahon nalay pipila ka mga puntos na atong isgutan may tungod sa maayong magbalantay kung unsa ang iyahang mga buluhaton no sa maayong magbalantay. So daghan diri ang buluhaton sa mga sa maayong magbalantay na gisulti sa Dios na pinasikad gayud sa iyahang pulong. Ningon dinhi sa bersikulo 11 sa Ezekiel 34 bersikulo 11 nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Naunang buluhaton sa magbalantay ang pagpangita na sa iyahang mga karnero. So ang magbalantay ang pagpangita sa karnero mao kining mga karnero nga sa diin nahisalaag, mga karnero nga sa diin wala sila nagapadayon no sa maong pagpasilong sa maong magbalantay. Og ang buluhaton sa magbalantay kung naay karnero nga nahisalaag, ang iyang pagabuhaton is mangita gayon no sama sa katong sambingay na sa isa ka gatos ka karnero nawala ang usa. Iyang gibiyaan ang 99, ang 99 o gipangita niya ang usa. So mao kana ang gitawag nga responsibilidad no sa magbalantay. Gipangita gyud didto ang iyang kahingawa sa usa na nangwala. So ang magbalantay nagiingon diri sa Biblia sa Ezekiel 34, ingon ang Ginoo, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. So ang Dios di ay na atong gialagaran, atong gisimba, siya gyud mismo ang mangita sa maong karnero nga nawala. Nga sama nga na magbalantay no na mangita sa karnerong nawala, mangita usab ang atong Ginoong Dios sa karnero niya mismo spiritually na iyang mga anak. No gipangita ta labi na katong gitawag og backslider. Kanang backslider ba nangalagad siya pero wala ditiwas, wala nagpadayon sa pagsimba, pag-alagad sa Ginoo. So mo to pangitaon sa Dios. O dili lang ang backslider pati kaning mga tawo nga wala pa gayud na nakaila no sa Ginoo. Mangita gihapon ang Ginoo, tinawag ka, gipili ka sama sa kinabuhi ni Jeremiah, gigahin na ka, gipili ka pero wala kay tubag sa tawag sa Dios. So pangitaon gyapon to sa Ginoo. No? Kay ngano man pangitaon ko usab ingon pa ang Dios, pangitaon ko usab ang mga karnero ug luwason ko sila gikan sa tanang dapit na nahisalaag sila. Amen. Gikan sa tanang dapit nga nahisalaag sila. Nabuot pasabot ang karnero nga nahisalaag, no? Pangitaon gyud sa Dios bisan asan dapit.
No, kung asa man sila agtuon gyud sa Ginoo, pangitaon gyud sa Ginoong Dios, kay siya man ang atong maayong magbalantay. Busa gikinahanglan gyud di ay no ang paglihok no, sa usa ka magbalantay aron makaplagan niya ang nawala nga karnero. Nga sa diin kaning nawala na karnero naghulagway kini sa imong kinabuhi. Na ikaw kini igsuon. Nagikinahanglan gayud nimo na ang imong kinabuhi no magakaplag usab sa Ginoo ug ang Ginoo mukaplag usab kanimo in vice versa. Kay gipangita man kasino, whether you like it or not, tinawag ka sa Ginoo. Gipili ka sa Ginoo, gigahin ka sa Ginoo. That is why siya gayud ang nagapangita kanimo. Siya gayud ang nagapangitag pamaagi na makaplagan kaniya. Giingon gayud sa iyang pulong sa verse 12 na pangitaon ka sa Dios na nahisalaag ni anang adlaw nga mangiob no sa panahon sa imuhang kinabuhi nga sa diin ang ngit-ngit kaayo ang imong kinabuhi. Tung kinabuhi nimo nga wala diha sa Ginoo. Kinabuhi nimo nga nagkinabuhi ka sa kalibutanon nga kinabuhi. Imong gisulayan tanan no ang mga butang sa kalibutan, mga buhat sa kalibutan nga dili gikaymutan sa Dios, mga laway nga binuhatan, mga salawayon, mga butang nga sa diin dili gusto sa Ginoo nga imong pagabuhaton pero imo gayong gibuhat. Mao na ang mga gitawag nga tawhanon na mga kailibgon, tawhanong mga binuhatan o tawhanong mga gitawag nga buluhaton sa kalibutan, no? Ug wala ka diha sa Ginoo kay nahisalaag ka, mangiob ang imong kinabuhi, mangitngit ang imong kinabuhi. Apan dili buot ang Ginoo na magpabilin ka sa ngiob o ngitngit nga kinabuhi. Kay gusto sa Dios nga hawason ka gikan sa ngitngit ngadto sa kahayag. That's why nangita gyud no ang maayong magbalantay. Nangita gyud siya kanimo. Kay gubot sa Ginoo nga dili ka magpabilin sa kangitngit. Kay gusto sa Ginoo nga hawason ka sa kangitngit aron dadun ka sa kahayag. Ang kahayag way lain kundi mao ang Dios. Siya ang kahayag sa imong kinabuhi. Siya makahatag kanimo kalinaw. Siya makahatag kanimo tinuod nga kalipay, gugma, pagpaubos ug pagpugong sa kaugalingon. Siya magahatag kanimo. Mahimo kang masinugtanon diha kaniya. Busa gikinahanglan gayud nimo igsuon nga sa diin kung makaplagan ka sa Dios, ayaw naglikay, ayaw naglihay, no, kundili muduol ka sa Ginoo, mudangop ka sa Ginoo, magpasalamat gani ka nga gipangita ka sa Dios. Sa pipila ka mga tuig na sa diin nahimulag ka sa Dios, sa pipila ka mga tuig na wala ka nakaila sa Dios, o karon nakaila na ka sa Dios, gipangita ka sa Dios, ayaw nagbulag sa Dios, igsuon. Kay kumubulag ka, mahimong miserable ang imong kinabuhi. Kay kumubulag ka sa presensya sa Dios, dili ka mosunod sa Dios. Musubay ka sa dalan nga halapad, nga dalan, mahimong miserable ang imong kinabuhi. Busa gikinahanglan gayud nimo ang pagsunod sa Ginoo. Samtang gipangita ka sa Dios ug nakaplagan ka sa Dios, ayaw na pagduwa-duwa sa pagsunod sa Ginoo. Tubag dayon sa tawag sa Dios. Kay gigahin ka man niya, ingon pa sa pulong sa Jeremias 1:5, gigahin na kaniya o gipili kaniya aron mahimo kang alagad. Buot pasabot sa alagad igsoon kaning musimba ta, mudaig ta, mualagad ta, magpagamit ta sa atong kinabuhi diha sa Ginoo. Mo nay alagad. Dili abot pasabot kung alagad ka na, mahimo na kang pastor o unsa pa diha, mahimo kang ministro o mahimo kang mangwawali sa pulong sa Dios. Ang buot pasabot sa alagad kanang mo simba ka, no? Mudaig ka sa Ginoo, magpagamit ka. You are called alagad also, no? Gitawag po kag alagad. Kitang tanan, no? Gitinawag ta sa Ginoo to serve Him, to become servant of God, to serve Him. Mo na nga sa mangiob nimo nga kinabuhi o mangitngit nimo nga kinabuhi, gikawhat ka sa Ginoo, gikuha ka sa Ginoo aron ikaw mahimo kang naa sa tiilan sa Dios, naadiya sa kahayag. Hallelujah, hallelujah. Mao kana ang pagkamaayo sa Dios, pangitaon gyud ka sa Dios kay mahigugmaon man siya. Bisan tuod na ang imong kinabuhi, no? Grabe ka dili worse kay imong kinabuhi tungod kay wala pa ka nakakaplag sa Ginoo o wala pa ka nisunod sa Ginoo. Pero sa dihang makakaplag na ka, musunod na ka sa Ginoo, mahimo yung
nindot ang imong kinabuhi, meaningful ang imong kinabuhi kay ngano man nagsulod ka sa kabubuton sa Dios. Unsa pa ang buluhaton sa magbalantay ingon pa dinhi verse 13, kuwaon ko sila gikan sa kanasuran og dad-on balik sa nasod. Buot pasabot niini mga suon na kuwaon ka sa Ginoo ug dad-on kag balik niya diha siyang sabakan. Nagikinahanglan na ang imong kinabuhi sa dihang nakaplagan ka sa Dios, kuwaon ka niya, sapnayon ka niya, iya kang ampingan, iya kang gamiton sa Ginoo, dad-on ka diha sa iyang buluhaton. Ay ang buluhaton sa Dios, daghan ang buluhaton sa Ginoo. Wag na ingon ang pulong sa Ginoo na daghan ang anihonon apan gamay lang ang mga ngani. No, daghan kayo ang anihonon karon, pero gamay lang gyud ang paggamit, gamay lang gyud ang mga ngani. Kinsa na may magpagamit igsoon ikaw na, no? Siya lang to kay how to siya, kay bright to siya. No, ikaw di ay. No, magpagamit ka sa Ginoo, it's up to you, no? Nasa imong kasing-kasing kung magpagamit ka sa imo. No, sama sa akong kinabuhi, wala ko nag-expect na gamiton ko sa Ginoo. Ang ako lang na Lord, gamita ko Ginoo na masangyaw na ko ang imong pulong. Maura gid ang akong tinguha sa akong kasing-kasing. Og tungod ni ana sa akong desire sa akong kasing-kasing gigamit ko sa Ginoo. Bisan asa na nagasangyaw ko. Og kini gihatag na opportunity sa Ginoo kanako karon na makasangyaw ni ining social media o online preaching. Sa kini ka dakong pribilehiyo alang kanako na daghan gyud ang makadungog sa iyang pulong. Muna nga ang Ginoo kuwaon kaniya. No, gikan sa mga binuhatan nga dili maayo, iya kang kuwaon digto og dad-on kaniya digto sa diin kanasuran kundi kung asa ka, no? Kung asa ka kay nagahisgot man ni igsuon sa Israel, nagahisgot man sa mga tao sa Israel, no? Kung ikaw mo agto sa laing dapit, no, kuwaon ka kay katawan man ka sa Dios, no? Ang Israel katawan sa Dios. Ug kita ang kita usab ang mga hintil na nahimot ang katawan usab sa Ginoo tungod sa kang Hesukristo na namatay ibabaw sa krus. Iyang gipasig-uli ang tanan, no? Ang tanan nakabaton na gayud og kaluwasan tungod kang Hesukristo na atong Ginoo Dios na namatay ibabaw sa krus sa Kalbaryo. So mao na nga gikuha ta balik diha, kuwaon ta sa Ginoo ug dad-on ta niya diha siyang sabakan og unsa pa pakanon. Amen, pakanon kita niya, no? Diha sa kabukiran ug daplin sa tinubdan sa tubig ug kalungsuran sa kabalangayan diha sa Israel. Buot pasabot ni nagahisgot mi sa katawan sa Israel, no? Pakanon sila, no, katong nahisalaag. Muna nga ikaw ako na sa diyan makaplagan ta sa Dios, tagaan gyud ta og gitawag nga satisfaction sa Ginoo. Grasya sa Ginoo, panalangin sa Ginoo, dili ta biyaan sa Ginoo, dili ta ipapasmo sa Ginoo. Pakanon ta niya og physical nga pagkaon sa atong physical nga bahin, pakanon usab ta niya og spiritual nga pagkaon sa atong espirituhanon nga bahin. So balanse ang atong kinabuhi, no? Gipadagaya pa ta sa Ginoo diya sa nga pagkaong physical o pagkaon pod na espiritual. Mo na nga pakanon busgon ta sa Ginoo, no? Ilabi na gyud sa iyang presensya na dad-on ta niya didto sa katubigan, no? Katubigan tinubdan sa tubig, no? Diya tinubdan sa tubig na mao gyud ang gitawag nga living water, no? Kinsa man ning living water, kinsa may tinubdan sa tubig, sa buhing tubig na mao gyud ang presensya sa Ginoo, no? Ang Espiritu Santo sa Dios, no? Mao na nagahisgot sa living water, buhi nga tubig na mao ay nagdagayday sa atong kinabuhi. Ug gikinahanglan gyud na ang living water na giingon diri mo tong tubig nga dili nakapag-auhon pa. Tubig nga sa diin masatisfy gyud ang imong kalag ug imong espiritu diha sa Ginoo. Kay ngano man diha sa tinubdan sa tubig, no, mo nay nagahatag og katin-awan gyud sa atong lawas. Mulimpyo gayud, no, sa ato ang tibuok kinabuhi. Mo na ang trabaho sa Holy Spirit sa Dios, no. Mo tiglimpyo sa atong unahunag kasing-kasing, sa atong kalag, limpyuhan gayud niya. That is why kanang maghinulsulta, no, muhilak gyud ta, no, mutulo atong luha kay limpyuhan ta sa Espiritu Santo. Mabati na to yang presensya, iyatang limpyuhan, iyatang lig-unon diha sa Ginoo, no. Lig-unon ta sa Espiritu sa Dios. Kay mao man na ang gihatag, no, sa amahan pinaagi sa pangalan ni Jesus, giyang gibilin ang Espiritu Santo aron kita mahimutang lig-on, no, mahimutang balaan ug matarong atubangan kaniya pinaagi sa iyang Espiritu Santo.
Muna kita dili kita nato kaya na mahimong balaan, dili nato kaya na mahimong matarong. It's only the Holy Spirit can do that, no? To become holy, to become righteous before God. No, wala kita ipasikarbo sa atong kaugalingon. It's the grace of the Lord. It's the Holy Spirit, no, na mao'y nagalihok sa atong kinabuhi. Mao na nga ang gingon sa Ginoo dinhi sa iyang pulong na pakanunta sa iyahang presensya, no, sa iyahang Espiritu Santo, na pabation ta sa iyang Espiritu Santo, dadon ta dito sa iyang tubig, na buhing tubig, mo na tinubdan nga tubig nga sa diin mao gid ang nagasapnay kanunay kanato, no, ang Espiritu sa Dios mo nagatabang kanato sa kapanahon nato karon, kay wala naman to nakita mismo si Jesus, no, nakauban nato karon sa panahon sa mga apostoles na siya. Pero karon namatay man sa Jesus ug nabanhaw, gilubong ug nabanhaw, so gibilin niya ang iyang espiritu, no? Pinaagi sa iyang ngalan na mao'y gisaad sa Amahan aron kita makiguban ang Espiritu Santo sa Dios kanato karon. Ug mao na ang Ginoo dili kita pasagdan. Ingon niya diri pakanon ko sila sa lunhawng sibsibanan. Amen. Ang mga karnero kung atong tan-awon literally ang mga karnero, no, mao na ni kalipay sa karnero. Kanang iagto sila sa sibsibanan, sa lunhaw, kaning magiskutag lunhawng sibsibanan, mao kining pagkaon nga sa diin presko kayo, pagkaon na lami kayo, lunhaw kayo, no, kompleto og sustansya, nutrients, kompletanan, naatanan ang gitawag nga kanang katagbawan, no. Inaana ang Ginoo, kung naata diya sa Ginoo, no, naata sa presensya sa Dios, no, lunhawng sibsibanan ang atong pagkakaonon, nindot kayo. Na nadia sa Ginoo na ay gitawag nga satisfaction sa atong kinabuhi, no, kung naa ang Dios sa atong kinabuhi. Mao nga ang satisfaction man gud wala siya naghisgot sa mahitungod sa kadaghanon sa imong kwarta, no, kadaghanon sa imong mga gamit, sa mga material, mga butang, o unsa ba imong mga accomplishment, o unsa ba imong naabot, no, na o daghan ba kag nahuman na mga kurso, no, wala na nagahisgot niya na. Yes, kailangan pud nato na, no, pero dili bot pasabot kung makabuot nimo na tanan na satisfy na ka. Kay daghan karon mga milyonaryo, mga bilyonaryo nga wala na himong satisfy sa ilang kinabuhi. Daghan karon ang naghag mga kabtangan, mga material nga butang, pero wa gyapon sila nahimong satisfy, nagyapoy kulang. No, daghan karon ang mga edukado, mga nakaabot og doktor, unsa ba diha mga kurso na bigatin kayo, engineer, whatever na mga kurso na naabot nila, pero wala gyapon sila nahimong satisfy. Nganuman kay ang tinuod na satisfaction, no, dili lang makita sa atong nakabuot sa atong kaugalingon na atong nakuan. Yes, wala ko nag-discourage kadinyo na dili mo eskwela gyud mo aron makabuot ninyo na. Pero dili buot pasabot na mao na ang makahatag og katagbawan sa imuha. Usala na sa kaaspeto sa imong kinabuhi aron mahimo kang successful, pero ang tinuod na katagbawan gingon sa Biblia na digto sa lunhawng sibsibanan, no? Kinsa man ang lunhawng sibsibanan mao ni ang grasya, ang panalangin kini sa Dios, o dito sa tinubdan nga tubig nga tin-aw nga tubig nga dadon ka dito sa Ginoo aron mahimo kang satisfy sa imong kinabuhi. Ambot pasabot anang satisfy ka nang nakay kontento ka sa imong kinabuhi. Sufficiente alang kanimo kung unsay naa sa imuha nagihatag sa Dios. Mao na nga makaingon ta nga ang tao nga nagatinguha pa sa mga butang nga sa diin dili kauyonan sa Dios, dili gid maabot gayud niya, no, ano man kay dili kabalo ang Ginoo nga dili ka mahimong satisfaction adto. So ang Ginoo mohatag sa imuha og kanang masatisfy yug ka, kanang malipay yug ka sa imong kinabuhi. Muna ang maayong magbalantay. Ang maayong magbalantay man gud kabalo siya unsay ihatag sa iyahang karnero. No, dili po na siya mo pagkaon tingali nga makadaot sa imuha, no, na makahilo sa imuha. Muhatan na siya pagkaon na makalipay sa imuha, na masatisfy ka sa imuhang kinabuhi. Muna ang ginabuhat sa mga magbalantay, no, inig pagkaon gid nila maagto gid sila sa lunhawng sibsibanan din dito sa tin-aw nga tubig. No, mao nagingon ni Salmista David diya sa Salmo kapitulo 23 1 ngadto sa 6, no, nagatong ingon niya na agto sa lunhawng sibsibanan, no, quiet waters, no, tin-aw nga tubig, no. Mao na nga ang atong kinabuhi nagasubay na, no, diha sa good shepherd, sa atong maayong magbalantay. Na walay malaing maayong magbalantay ingon pa ni Haring David, no. The Lord is my shepherd, I shall not be in want. Na walay
Walay gyud makulang sa tuwa kung naa gyud ang maayong magbalantay. Walay lain ang maayong magbalantay na lang gyud. No, si ang Ginoong Dios mao gyud maayong magbalantay. Dili man ang tao na maayong magbalantay kay pakyas man gyud ang tao. No, bisan kapila pa na siya, bisan usa pa na siya ka maayo, usa pa na siya ka bright, no, usa pa na siya ka buutan, pero naay maabot ang panahon mapakyas gyud na siya. Maabot ang panahon na masipyat gyud na siya. Kay dili man siya perpekto, di ba? Pero kung diha ta sa Ginoo nga maayo yung magbalantay, no, ang tanan gyud perfect gyud. Kay siya man ang tinuod nga maayong magbalantay, ang Ginoong Dios natong gialagaran og simba. Unsa pa? Lastly, ningon gyud siya diri, ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero. Iya gi-conclude, a conclusive, no, a conclusive word o conclusive statement sa Dios. Ang inyong Ginoong Dios, ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero. Kinsa? Ang Ginoong Dios siya gid mismo no magbantay sa karnero ug dili lang kaniya bantayan kay siya man ang maayong magbantay, ningon pa gyud siya nga papahulayon ko sila. No? Bantayan pa ka sa Ginoong Dios ug papahulayon pag katagaan ka og kanang relaxation sa imong kinabuhi. Kanang kung gikan ka sa trabaho, stress kayo ka, kapoy kay ka, depressed kay ka, mga problema, mga pagsulay na niabot sa imong kinabuhi, kakulian, mga tentasyon nga sa diin, niabot yung sa punto sa imong kinabuhi na dili na gyud mo kaya. Kinsa may makahatag og kapahulayan nimo? Kinsa may makahatag og gitawag nga ma-relax ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, ang tibok nimong kinabuhi? Walay lain kundi ang Ginoong Dios. Ningon siya, papahulayon ko kamo. Ikaw igsoon papahulayon ka sa Dios, no? Dili pod pasubot papahulayon na patyon ka aron makapahulay ka. Papahulayon ka no gikan sa tanang niabot sa imong kinabuhi, mga pagsulay, mga problema, mga kakulian nga niabot sa imong kinabuhi, mga balatian, mga tentasyon, tanang na niabot nga dili maayo sa imong kinabuhi. Tagaan kag kapahulayan sa Dios. Tagaan kaniya og gitawag nga maayo nga sitwasyon sa kinabuhi nga sa diin ma-relax ang imong espirituhanon nga kinabuhi, ma-relax ang imong physical nga kinabuhi, ma-relax ka ang imong hunahuna, ang imong kasing-kasing, ma-relax ka diha sa Ginoo kay siya ang tinuod na kapahulayan. Asa ra ta makapahulay? Diha sa presensya sa Dios. Mo na kung ikaw mubabad yung ka sa presensya sa Dios, makabati yung kag kapahulayan. Kay nga naman ang kapahulayan dili na buot pasabot na aircon imong balay, no? Aircon ang balay makapahulay kog sakto. Dili na buot pasabot na naa kay electric fan, na may electric fan makapahulay ko. Dili na buot pasabot na nindot ang hangin, nindot ang hangin makapahulay ko. No? When after that imo lang gyapon mabati ang imong mga problema. Bisan mag-aircon pa kag pila ka adlaw mag-aircon ka, pero mabati gyapon nimo imong mga problema, mabati gyapon mga pagsulay na gyapon na magpabilin sa imo. Pero kung diha sa Ginoo musabak, no, musabak ka sa Ginoo, magpahulay ka diha sa sabakan sa atong Amahan, magpahulay ka diha sa iyang presensya, diha nimo mabati ang tinuod na kapahulayan. Kay mo may promise sa Ginoo nga papahulayon ko kamo. Nabuot pasabot siya ang atong maayong magbalantay, siya ang atong Amahan, o kita iyang mga anak, kung unsa may mga problema, mga pagsulay nga niabot sa atong kinabuhi, mga balatian, agtulan ta siya, duol ta siya, og tagaan ta niya kapahulayan. No, that's why ang pulong sa iyo nang draw near unto me and I will draw near unto you. No, muduol ta diha kaniya ingon pa sa Dios og siya muduol sab kanato. No, tagaan ta niya kapahulayan. Kay nga naman ang tanan naa kaniya. Naa kaniya ang tinuod na kapahulayan. Matthew 11:28, no? Come to me all you who are weary and burdened, no? And I will give you rest. Tagaan kag kapahulayan sa Ginoo. Tagaan kag kapahulayan sa Ginoo. Dili yung ka biyaan sa Ginoo. Kay mo na one of the promise of God na He will never leave you nor forsake you. Ug mo ka na iti mailhan nga maayo siya nga magbalantay. Maayo siya nga Amahan na nakig-uban gayud kanato. No? Maayo gyud siya. Butan gyud ang atong Amahan nga tuwa sa langit. Gikinahanglan gyud na nato usab na musalig ta niya, na muduol ta niya, musimba ta niya, mualagat ta niya aron makabatuntag tinuod na kapahulayan. Kay ingon gayud niya, ako in verse 15 sa Ezekiel 34, ako ang Ginoong Dios maoy nagsulti niini. Amen. Ang nagsulti siya gayud mismo. Dili tumo-tumo, dili
lahog-lahog o atik-atik, no? Pinasikad gyud sa iyang Biblia. Ingon siya diri, ako ang Ginoong Dios mao'y nagsulti niini sa Ezekiel 34:15. Nagi-conclude gayud niya na siya gyud ang nagsulti. Ug iya ginang buhaton kay ang atong Dios dili man bakakon. Buotan ang atong Dios. Buotan ang atong amahan nga tuwa sa langit. Ug iya kitang mga anak. So dili lang ta no magkabalaka kun dili moduol ta niya kay ang Dios nagapangita kanunay kanato. Ang Dios kanunay nagapakaon kanato. Ang Dios kanunay nagaatiman kanato. Labaw sa tanan ang Dios kanunay nagahigugma kanato. No? Yun pa sa verse 16, pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang naisalaag. Laki-lakian ang napiang og ligunon ang maluyahon. Ang buot pasabot sa ligunon ang maluyahon kato kining mga tao nga sa diin na discourage, no? Sa diin na dili na nila kaya ang ilang kinabuhi. Pero ang Ginoo mo'y magalig-on kanimo. Ang imo lang buhaton igsuon, no? Duol dangop diha sa Dios. Kay anaa siya kanunay mutabang nimo. Anaa siya kanunay kay siya man ang atong maayong magbalantay ug walay makulang kanato. No siya ang mupakaon sa tuwa, no siya ang muatiman sa tuwa, no siya ang mudala sa tuwa didto sa dunhang sibsibanan, sa tin-aw nga tubig, no labaw sa tanan iya hatang sa nayon, iya hatang sa bakon kay iya man tang mga anak. Ang imo lang buhaton igsuon sa dihang makaplagan ka sa Ginoo, ayaw pagduha-duha pagduol kaniya, ayaw pagduha-duha ug sangpit kaniya, kundili ikaw igsuon mismo muingon ka sa imong kaugalingon, salamat Lord, salamat Ginoong Dios na imo kong gipangita, na imo kong nakaplagan, na imo kong gisapnay, na imo kong gitabangan, na imo kong gihigugma, na imo kong gipasaylo, na imo kong itagaag pagtagad ug balik sa iyang sabakan ug dagaan kaniya kapahulayan sa imong kinabuhi. Sa tanang na sinati nimo, tagaan kag kapahulayan sa Dios kay siya man ang maayong magbalantay. Magaampo ta. Itugyan sa Ginoo ang imong tanang mga kasinatian karon. Tugyan sa Ginoo sa imong naagian. Tugyan sa Ginoo sa imong mga kabalaka, mga problema, mga pagsulay. Tugyan sa Ginoo nga sa diin ikaw nahilayo na diha kaniya na Lord, gusto ko na mahiduol kanimo. Gusto ko Ginoo mo duol sa imong sabakan. Gusto ko Ginoo mo agto sa lunhang sibsibanan og tin-aw nga tubig aron makainom niini o Dios nga dili na gayud pagauhawon pa. Karon igsuon magaampo ako kanimo kung kana ang imuhang sitwasyon karon kay ako na wala ko na sayod kung unsa imong sitwasyon sa imong kinabuhi karon apan huna-hunaa na ay maayong magbalantay nga mutabang kanimo ang Ginoong Dios nga labing gamhanan tabangan kaniya igsuon ug ako magaampo kanimo karon iduko ang imong ulo igsuon piyong imong mata ug pagtugyan diya sa Dios. Hallelujah. Gamhanan nga Dios na langit nun, nagapasalamat ako ni ining kabuntagon tungod kay ikaw nagagamit kanako ingon na instrumento alang Ginoo sa pagmantala sa imong buhing pangalan. Salamat Ginoong Hesus. Nabisan pa sa tanang nakakita karon Ginoo sa live streaming, nakadungog Ginoo, naminaw Ginoo sa imong mga pulong. Lord God, sikapa sila Ginoo. Tanduga sila o Dios. Hallelujah. O ipabati Ginoo ang imong gugma, ipabati Ginoo na ikaw kauban nila, ipabati Ginoo na ikaw ang maayong magbalantay sa ilang kinabuhi. Salamat Jesus. Hallelujah. Nang imong Espiritu Santo karon Lord namuhat sa ilang kinabuhi. Anaman sila Ginoo sa mga problema, anaman sila Ginoo sa mga pagsulay, mga kakulian, mga tentasyon o mga balatian o sa diin na himo Ginoong miserable ang ilang kinabuhi. I pray Father God na ikaw magapahigawas kanila sa pangalan ni Jesus. Ipahigawas sila Ginoo sa tanang matang Ginoo nga dili maayo Ginoo kun dili Lord God tagai sila kapahulayan Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Tagai sila kapahulayan nga sa diin masatisfy Ginoo ang ilang kinabuhi amahan na makita gayud nila Lord God ang tinuod Ginoo nga katagbawan diha kanimo. Salamat
Jesus. Bisan pa sa pulong na ilang nadunggan karon Ginoo, may makahatag kalig-on kabasko Ginoo sa ilang kalag amahan. Ug salamat Lord God, napadayon ka magapanalangin kanila, tabangi sila Ginoo nga mudot-dot mo simba diha kanimo, mualaga diha kanimo Lord. Kay imo naman silang nakaplagan, imo silang nakit-an karon o Dios pinaagi sa imong pulong ug sapnaya sila Ginoo. Hallelujah, sa baka sila Ginoo, kay mao kana ang imong promise Ginoo, na ikaw ang Dios nga mahigugmaon, na ikaw ang Dios nga dili mo biya, na ikaw ang Dios nga dili mo talikod Ginoo, bisan pa Ginoo sa ilang kinabuhi karon. Salamat Lord God, na imong ipabati ang imong Espiritu Santo ngadto kanila, ang imong presensya Ginoo. Ug nagtuo ko Dios na wala kayo imposible kanimo, mubalik sila Ginoo sa imong sabakan o Dios, dad-a sila Ginoo diya sa balay alampuanan, dad-a sila Ginoo diya sa imong presensya. Dalaygon kay Jesus sa walay katapusan ang tanan Ginoo, dungog og himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen ug amen. Salamat sa inyong pagpaminaw nining maong FB Live or live streaming, and Dios maga panalangin kanimo. God bless you all.